So here we go again. So guys, kay in fairness, na nata sa balay. Okay. Ay, pasabog. Okay. Ay, wait. Tilami silag balay day no kay murag bato nagipang patong-patong. Diba? Tapos na natulog sa gawas. You know. Okay. Ay. Wait akong sensitivity. Okay, may sensitivity. Sensitivity bayot. Sensitivity bayot. Pamati. Okay, perfect. Wow, perfect. Guys, no, diri wala man. Diba? Alo? Saan ni Day? Butang nagbata. Bayat sa onjud malameten na lang. Okay, so guys, magawas na ta kay basin. Alo, ish. Huh? Okay. Oh my gosh! Unsa man ni diri bayot? Kamo kadagan nagbasura diri. Hala bayot paglabay-labay pod mo ma'am sa gawas. Nganong iya man nagiputang sa inyong kusina. Hinuon mo man yung gipan mo no. Bayot pamati. Hinuon kay mo man na ilang gipangaon bayot kada mga basura yun na. Okay guys, so manggawas na ta sa ilahang balay na murag overdose. Ay. Okay, saan naman tayo mata diri diba? Ay. Wala. Pasabog. Ara di ay. Oh my god! Oh, shoot that. Ah! Wait lang! Oh my gosh! Stop it! Oh my gosh, na! Cable ko! Rats! Oh my gosh! Hello! Oh, ayaw! Shudi! Oh my gosh, dahil masya gudadalag. Oh, rats! Bayot dapat kaniyang gidala ma'am o maglakaw-lakaw magkuan siya bet maglupad-lupad siya walga. Oh my gosh, kiatay uy maabre magkalit. Okay, wala na ba? Okay, perfect. Okay, so walay sulod. Okay, walay sulod. Oh, perfect. Okay. Diba? Perfect bayot. Saan yung bandang? Lalamian sila konstante silang TV bayot. Pero okay ra ka nagtindog mo ng TV dahil makalantaw raman po siya dahil well naghigda siya bayot pero mura kag nakumatos. Okay. Mura mag na overdose na para bang. Okay. Oh my god! Ludoy! Let's yata pa yung TV sa oil. Paghilom daw. Pamati kag ayo ha. Vayot, maglupad-lupad siya ma. Mar siya gadalag tonsility. Oh! Sige atay man yung TV ha dayon. Paghilom daw. Bayot dili mapalong di asa mang remote ali bayot. Bayot gilamian siya kanta-kanta ma'am namurag nindot ra magtingog. Nindot kag tingog bayot pamati ka ha. Shot. Guys, unsa ni pagpalong guys sa TV? Ilang TV na medyo parang bubaong TV bayot magpa-replace na mo magpalit na magbago. Hindi siya mapalong bayot ito mat. Okay, wala na maguro siya. Oh my gosh! Piste. Guys, wait lang ba? Okay, since gipamati kagkaan niya guys, wala siya. Nasa sa Okay. Okay, perfect. Okay, nung itatag ko uncoinstability. What? Okay.
Ay, perfect. Wait lang. Huwag na lagi siya, guys. Eh, wala na siya sa second floor. Ay. Dahil saan man ni? Yawa! Ah! Ito, hello? Hello? Sino siya diri ba? Ayaw tawon pangurat kay di ka gwapa. Manulod na silang balay na medyo unlike. My gosh, nakulbaan ako. Ay, perfect. Okay, dayon. Unsay next? Ilang bago na ito. Perfect, doy. Find the exit and escape. Exit. Asang exit diri? Ay, sa ubos. Ay, ilang CR na. Okay guys, kay mangita na tagka-escape on. Okay. Lang asa siya. Ay, perfect. Na siya sa ubos. Okay guys, so magwarlahan mi karon bayot, maginukuray mi bayot. Oh my gosh! Padulong siya dahil. Wait lang, kung para ba siya? Check sa... Ay, asa siya, murag? Ah! Kagwapa ba? Murag nang ugtai. Oh my gosh! Please. Stop. Dili kagwapa bayot, ay sulod bayot. Ay! Bayot, gusto siya musulod. Magpaanyar ka. Ay, di ko magpaanyar ng walay lawas. Bayot, taba. Kumatos kayot. Wait. Wala na siya. Tara. Ay, perfect!